Hi, so kadtong niaging adlaw, nibisita may sa usa ka umahan sa Batangas aron mag-deworm og mga baka ug maghatag og bitamina para sa ilang maayong panlawas. Samtang kami nag-inspeksyon, nakakita mig usa ka baka nga naay klaro kaayong bukol na samad sa iyang kilid na tiyan. Gilangaw kini ug naay gamayng nana. Aron matabangan, pwede ta mo gamit og dahon sa kaymito nga ato pwede ipahid sa samad. Kini makatabang sa paghubag ug paglikay sa dugang nga impeksyon. Pero unsaon pagbuhat niini? Tara, ato hibalon. Una, pagkuha og 4 kilo nga dahon sa kainito, unya hugasi og maayo sa libyo nga tubig. Pagkahuman, ilahi sa ang mga dahon, unya pagpabukal og tunga sa litro nga tubig sa kaldero. Inig ka man kung bubukaw na ang tubig, ilunod ang dahon ng kainito. Kung ang dahon mulutaw na o gumuk na, habaa sa gabukaw nga tubig. Aron makuha ang katas sa dahon, tugnuka kini gamit ang mortar o pestle o bisag usa nga gahi nga sudlanan ug bugat nga butang na magamit pang dugtong. Mahimoy balhin nga nakuhang katas gikan sa dahon sa kainito ngadto sa spray bottle aron masayon kini mahatag sa baka. Hinlui ang samad, gamita ang tubig aron mawala na ang hugaw. Ipahid ang duga sa dahon ng kainito, pwede po butangan o benda aron masalikdan ang samad aron di ma-infeksyon. Ipahid ang katas sa dahon ngadto sa samad balik kausa sa usa ka adlaw hangtod sa mawala ang nana, musira ang samad ug mamaayo ang bukol. Ang katas sa dahon sa kainito kay gituuhan nga naay antimicrobial nga aktibidad. Buot pasabot niini, naay potensyal nga ikatapang sa pagpatay sa infeksyon nga hinungdan sa nana sa bukol. Nga posible usab nga rason sa pagbukol. Pwede usab nga mag-spray og tubig na gibabaran sa dahon sa eucalyptus inig katapos mapahid ang katas sa dahon sa kainito. Ang pagbabad niini dili dapat muubos sa 12 ka oras. Siguraduhang ang kilid-kilidra sa bukol ug ang bahin sa bukol na way sa madra ang imong sprayan. Kini nga spray kay makatabang sa pagpahawa og tabrog sa mga langaw nga sigduol sa samad. Mao nga maayong maihatag sad kini sa buntag ug hapon hangtod sa pagmaayo sa samad ug bukol. Mao kini ang paghimo sa natural nga remedyo para sa bukol nga naay nana. Salamat sa pagtanaw. Bye-bye.